salamat na laypay ko. Lipay ka? Nagpangabot ang kalipay sa 66 anyos nga si Tatay Erenio Selma Vidal, human kini nakauli og nakauban pagbalik ang iyang apuhan, human kapin sa usa ka semana nadakpan sa mga personnel sa Cebu City Anti-Mendicancy Office kon si Kamo niadtong Mayo 7 sa Dan Colon. Saysay ni Tatay Vidal, migawas siya niadtong adlaw aron mangitag kwarta tungod sa nagtuwaw nga apo sa kagutom. Pauli na unta siya gikan nagperform sa iyang harmonika, human hapit na puno iyang baso sa sinsilyo og kwarta sa dihang nakahinagbo sila sa manakupay sa sikamo ug daw gisakay kani sa ilang sakyanan. Buka ko, mata ko na, wala mata na hubag naman. Umahubag na ayang gabi na laluspad. Umalupag na namuwa siya na iyang kamot na nagunit na iyang tiyan na nakurog-kurog na hapdis na iyang tiyan. Apan ang maong pagsaysay ni Tatay Vidal, gihimakak sa Sikamo Executive Director nga si John Ryan Lumayag nga matod sa iyang mga trabahante, naabtan nilang naghawid og baso ang idaran samtang nangayo kwarta sa kulon. Gibutyag sab ni Lumayag nga ikalima nang na-rescue og nadakpan si Tatay Vidal tungod sa paglapas sa City Ordinance 1631 o ang Anti-Mendicancy. Dugang niya nagbukas sila karon og investigasyon kabahin sa sumbong ni Tatay Vidal nga daw gidapatan siya sa iyang mga tawo. Then sa issue nga pagpanapat, ako ginang pirmi ingnon akong enforcement nga bawal gina siya. Tagai ko og gamay nga ebidensya or picture video nga ang akong enforcement na napat sa mga tao nga ilang gipangdakop kay dili ta magduduha og pataktak ang mga tawo na. Samtang gikumpirmar sa pangu sa Department of Social Welfare Services kon DSWDS Portia Comendador Basmayor ang kadaghan nga pagdakop sa edaran. Matod niya, ikatulo nang girefer si Tatay Vidal sa ilang ahensya human kini madakpan daw tungod sa pagpanglimos niya atong Marso ug Abril. Naman siya anak, matud ba niya as katong dito ko sa niya sa station nga naman ko'y anak ma'am nga nagbuhi na ko. So ngunit na nato siya ibutang sa center pero ato siyang tabangan in a way nga kung unsa pay gikinahanglan as part nga unsay serbisyo para sa welfare sa ato ang mga senior citizen. Gipaambit sab ni Basmayor ang ilang mga programa sa DSWS nga tinguhang tabangan ang mga ma-rescue sa kadalanan lakip na sa mga batan-on ug mga hamtong. Naman tayo self-employment assistance program budgeted by the Cebu City government. So nasa tayo napo din nato ang DSWD sa ato ang Sustainable Livelihood Program. So ato ang mga beneficiary like para ni tatay kung naa siya ang iyang anak kung di nabay lain skills o nabay lain pang taong nga kakuanan sa ato ang mga senior, so pwede na po na sila. Sumala ni Attorney Yuvic Ferrer sa Commission on Human Rights Central Visayas ang City Ordinance No. 1631 o Anti-Mendicancy nagdumili sa pagpanglimos o paghatag og limos sa kadalanan sa dakbayan. Ang makalapas sa maong balaod, mamahimong mamultahan ug moresulta sa pagkapriso. The concept sa city government na ordinance passed in 1996, Ordinance number 1631. It was an operationalization or meaning a localization, so local version of the Presidential Decree number 1563, which is the national law on mendicancy. No, also created certain obligations on the part of local government units as regards actions on mendicancy. Not to mention also that the local government code under sa general welfare clause and in the functions of local government units napod na siya ingon ana nga mention. Matod ni Attorney Ferrer nga maong mga kaso nagkinahanglan og maampingon nga approach diin maayong tungkaron pa ang lawom nga hinungdan kun nganong nagpabilin sila sa kadalanan. Ilabi na kay sumala sa mga report ang uban kanila nakaagi na og pagbalik-balik sa mga government shelter ug livelihood programs. May case study reports studyuhan ang kaso sa matag gi-case manage nato nga mga kliyente, child protection work, and even in gender in violence against women cases. Case study reports are present because those will inform us on future interventions na nga ihatag sa ato ang mga kliyente. Gitakdang magtagbo ang mga opisyales ug ahensya sa dakbayan sa Subo ug ang Commission on Human Rights aron magpahigayon og dialogue aron mahibaw-an ang kalambuan sa syudad sa pagpatuman sa ordinansa human sa pagduso og kopya sa position paper sa CHR. Gilarawan sa mong dialogo ang pagkuha og komento ug tambag gikan sa mga stakeholders uban sa paglaom nga makarekomendar o kausaban sa maong polisiya. Tungod sa maong kasinatian, nakaamgo na si Tatay Vidal og laom nga pagtulunan ug matod niya, dili na siya mobalik pag-usab sa kadalanan.
Mubalik pa ka sa kalsada para magtukar or dili na? Di na. Nakauli na silang panimalay si Tatay Vidal kagahapon Mayo 14 ug kasamtangang nag-uban na sa mga apo. Manong kani man imong gipili nga panginabuhian? Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.